Inyo mga kaidol, so atong topic ron mga kaidol, about aning niagyan nato sa bukid ng mga experience mga kaidol. So kaning manguha tawag kuan kawayan no para salog sa balay o himog tangkal. So grabe gid atong experience ato sa una mga kaidol. Need gid nato magamping kay daghan naman jud kay ni siyang tunok god. So nya kuan pa kuyaw kay ka mataga ka sa ilalom kay kuan kayo dagang kay kagingking no. So kinahanglan sa pagtaga nimo sa kuan mga kaidol kawayan, imo rang taga kanang tihaban sa kung asa nimo patugpa mga kaidol, mura ra punag maggabas ka og kuan gud lubi. So tihaban na nimo daan dol para didto ang bahada sa kuan mga kaidol, bulos ba, para dili katumba dili mo punta sa imuha. Imohan man gitihaban dito daan og gamay kanang igo nga kuan gabas mo diri sa likod, mulaylay na dito dapit. Unay saktong panirada nga managa kag mga kahoy baron o unsa mga kaidol, basta asay kanang parte lang sa pagpanaga. So mao ginay mga gold nga mga kuan standard mga kaidol no. So ayan, isa to'y nakarelate dia sa kuan atong content ron mga kaidol.